Imbaw no, dahon akong ibutangan na may tay plato, ba dahon lang akong ibutangan kaya mo 1 million bagay kasagaran dahon tan-awon man. Bitaw joke. Kay basin na yung taon makapalita ning kwan kanang guno. Lain na po tong kilawon guno na kailan mo guno. Doon kan kung ga video plato man gin viral man mabot og 1 million tinit ngaling dahon. Sa mga untang ako mo bibawon ng unsa ning imbaw no. Karon adlaw Lunes no, pizza G's sa Agosto. Dito tayo sa pizza. Okay ba mo kung saan ning imbaw? Lami ni kilawon, lami ni miswahan, magmiswa ta niyon ya. Dahil natilaw sa kong una dugan ni kilaw no. Kung kaning ako magbenepisyo ning imbaw sa kalawasan labi na sa itong mga anemic, magisunan mo ni pa dugang sa dugo. Magisunan no, daghan pa. O search sa mo sa YouTube, ano, sa Google kay naa tanan din benepisyo sa imbaw. So pa bawon nako kani ning inani panimurag burot muna buto. Hindi ang lami na kilawon pero may mas pinakalami itong badje. Yung ani no, kang lapad. Mo ni badje yung ani no. Testing ta no, badje ni, yung ani badje. Lami man guning badje. Oh. Abit ang lain. Kaning kay murambot ko na. Kali. Mo ni badje oh. Kasi kay lapad badje na oh. Kaon tag imbaw. Kilaw sa lipod palabian kay. Hindi po mayo sa lawas palabian. Miswahan lang nato niya. Kuan ko kanang snack ko. Isang ngani lang kan kang makilaw. Minsan kang luto marot. Tapos luto ng imbaw. Na sang gamay ra gani purot ng saka lingen nga kwan kang plato nga bahaw. Lami yun ng imbaw. Ngunit kilawon nga sa suka-suka, lami ng sukaan. Samo to ka purot yung bahaw. So, pwede ba suka sa kilabat. Labas yung nga no? Lagyan ko ka sampot, labas. Luwangan pa. Wala. Sampai sabaw. Nah, luwagag may lang kanin imbaw. Urot ng bahaw. Salamat, kamu pagdanaw.